Hello mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyohang tanan. Ingon bitaw ni Apostol Pablo diri sa Romans 1 verse 16 hangtod sa 17. Dili ko ikaulaw ang mayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo, una sa mga Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimog matarong sa tawo ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, sumala sa kasulatan. Ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. O mao toy sulti ni Apostol Pablo, ang gimatarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Asa nag-ingon diri sa Bible. So mobasa ta og Bible aron ta makabalo kay mabuhi kita pinaagi sa atong pagtuo. So maura to. Salamat sa pagpaminaw. Dili na lang nako i-explain kay klaro man ang sulti sa Bible. Matod pa ni Apostol Pablo. So maura to. Salamat kay sa pagpaminaw. God bless.